Hi guys! Pasensya na guys. Pasensya na gid sa akong dagway guys. Bag-o lang kong mata guys. Nya og film dayon ko guys. Nakapalit ko sa Walmart guys bag mga makeup ba pero bago ta magyaw-yaw. Usa ta magyaw-yaw guys bag-o lang ko naghilamo so magbutang ta og moisturizer para hindi og atong naong ba nya makeup ta. Wala may resultas foundation guys. Tipak-tipak atong dagway. Ako, pag human ako gamit og moisturizer, wala man gud ni siya yung mga SPF. Inday, akong dublihan og kuan Inday Neutrogena na triple its refill. Paduol na ko ang naong indoy kay para dili kay kuan balayo kay lain magnaoy. Kaglayo ba kay ba di maklaro so. Ipakita na ako day ang una na kong napalit day. Ibutang na ako diri ang mga presyo inday ha kung pila ni napalit na ako. CoverGirl man daw ni Inday Ready Sit Gorgeous. Ang shade is 220. Ito yun siya. So ato ni testingan day kung okay ba jud ni siya day. So one simple step for a flawless. Usa simple lang kaayo simple. Simple lang wala. Simple step for flawless natural look that lasts all day. So mag-last all day ba kini siya? So tingnan na nato sa vlog. Easily to even skin tone. So, ang skin tone nato magka-even daw. Pero, sige, testingan nato ni. So, shine all day. Ano siya? Oil-free foundation. Testingan nato ni day kung okay ba ni day. Say, hala gana. Hala, okay man nagyahang kuan mga inday. Tawag nito. Tawag, okay, ganahan ko siyang kuan. Dili siya water eh. Igo-igo lagi na iyahang pagka basa-basa. Inganion man ako na ma-apply day. Ay, nako mga inday. Ang hirap mga inday. Naibaho siya inday nga namurag. Ang baho niya day baka namurag pintal nga gisagulag sa gisagulag tambal. Murag mao ni akong nakuanan. Murag siya hala, murag ni katol man akong dagway day. No. Murag man siya ni katol day, tanaw na to ni dayon niya day. Sige, tanaw na to be. Okay man ang shade ay nga akong nakuha rin. Abi na ako kuan ba ang shade niya ba murag puti ra sa ako. Okay ram day ang ako man ng skin tone. Ang color. So sa akong unang tan-aw day okay ra man siya day. Di man siya full coverage kay wa man ingon nga full coverage buang. Ano lang siya nindot siya kay murag tama jud day mag-even skin tone daw imong So gani og kasabot unsa nang buot pasabot ana pero murag bitaw siya na even. No? Mura siya na even. Yun. Nindot man daay day. Padool ako ka inyong daw ground na siya. Para klaro yun diba? So, meron pa daay day little goes a long way. Sabi pa ng mga English ba? Little goes a long way daw. So, dapat little, gamay. Little goes a long way. So, gamay lang imong ibutang. Daghang nagmaabtan. Mao ba na siya? Ako kasabutan na dayo. Basta mao na. Butangan daw liog. Ingon pa na akong viewer daw. Butangan dalunggan. Kaya kung magbukot kag buhok, klaro kayo nga dire ra murag nailingin ba so butangan nato anong tangkugo dunggan ganyan ana lang gud. So ako ning mutdon day kung unsay resulta ani kung ako ni ibutang sa akong dagway magdubli-dubli na tan-aw nato nig ba siya mura siya second coat na ba tan-aw nato okay ba siya di ba siya ingon nga magpa-powdery or magkikik atong dagway. Akong namatikdan karon sa akong dagway day mura siya og nagkuan mura siya nagkatul-katul gamay. Kita klaro ba man ang akong mga itom-itom diri day pero okay lang man day kay di man siya ingon nga tabunan jud atong naong day nga murag semento ba. Mura siya nawala ang nikatul-katul siya ganina pero nawala ra siya ba. Pero ang baho niya day ba mura siya pintal nga gisagulan og tambal nga o kasabot day. So ito na day. So nindot man siya ibutang na ang presyo day ha kay basin kaya ni basin okay sa inyong bulsa ni ba. I'm sure kaya. So pagkahuman ni day mag fast forward ta day, mag fast forward ta kay akong kuan akong kilay day kay kini akong kilay day ba di mahitsura day. So, magkilay ta day, mag-serious ta ha, mag-serious ko day. So, pag human ana day, ang akong gamiton day, nakapalit sad ko mga inday og kuan ba, mga inday, may bilin sa New York mga inday. May bilin sa New York, may bilin New York mga inday. Ano ito mga inday? Concealer man ito mga inday, hindi. Ang shade ato inday, 15 Fair Clear. 15 or 10. Ing ani o nato, diba nung uban, ing ani o nila pagbutang, diba, murag line-line, ganyan, ing ana o nila pagbutang. Sundog ta. So, ato ana siyang kanaton, ikanat na to mga inday. Ala, nindot lagi siya mga inday.
ang iyang shade okay lang mga inday. So butangan na to powder mga inday, si CoverGirl man gihapon. Mura kag nag-bake og pan. Puti-puti na ko mga inday. Pasagdan na to na mga inday, pero mata, magsamata ta. Kakaan sa ako ni sa mata kay nagka-powder-powder man day ni. Kakaan na to. Unya mga inday, nakapalit day ko mga inday. O, may bili na sad mga inday. City Mini Palette. Ito, mauna siya mga inday. Nindot og mga color inday, pero puro man siya shimmer. Nahon ako gamit kining brown mga inday. Ana mga inday, dire dapita ba? Ana mga inday ba? Diri murag diri skili dapita ba? Murag, ana. Sus, ginoo ko. Bintag di niya magka. I-blend taro na ito mga inday. Mura lang gud og kasakit kinabuhi mga inday. Ilhiga ng mga kasakit kinabuhi. Murag mga ingon ana lang gud. Duha ka buok ang kuan, murag dili shimmer yung itong ang brown og ang puti ba. Murag wala kay shimmer, so okay siya. So karon kay naa naman na siya brown, murag ning atong mata, murag siya ding lawom-lawom. So ang akong sunod nga buhaton mga inday, magkinamot ko mga inday. Ang akong buhaton mga inday. Kining may pagka more pinkish ito. Kini siya mo. Atong gamitan og kamot. Bahala na, ayaw nagtanawa kung kamot kung unsa na ako paggamit. Ako na siya, mura siya akong dili na ko inudnon. Ako lang murag ano ba? Si tawa ni. Pahid-pahid. Ana. Na. So, mura siya ana ba? Nindot man siya mga inday di ay. Nindot siya tanawon day. Mga inday. Ato ning itry og. Atong tarungon be og blend be. Kay purag ni abot ang shimmer sa ibabaw. Pasensya na sa inyo mga inday ha. Nagbisaya ako mga inday. Grabe. Iba na ay murag may pagka gamay nga pink diri sa kilid. Ako na po nang kuhaan. Itungtong na ako sa ibabaw mga inday diri sa akong mata. Diha lang gina siya tunga mga inday. Anak mga inday. Na. Kanya ako na po na siyang kakaan mga inday kay murag ning abot naman sa ibabaw mga inday. Sunod na akong buhaton mga inday. Silhigo na nato ning mga kagilok ba. Silhigo na nato ning mga kanat-kanat sa atong dagway mga bake silhigon. Kining brown, kini pwede pang contour. Mag-contour tas ilong mga inday. I-contour nato atong ilong nga lapad. Maumanay mga uso ron contour ba pagamay na og ilong. So contour nato. I-tak-tak nato kay para di masobrahan ba. Dako jud nigtabang ng mga contour no. Di lang nato pasobrahan kung naa kay kung makita ni nga murag naglinya na kamuton nato kamuton. Kao nato ng mga line area para dili halata nga nagkonturan na. Na, contour na. Magamit pod ni siya contour dire sa kilid sa aping. Kuan lang gyud gamay ni mga dili matandog ang kanang nasa ibabaw ba na. Tak-tak nato contour ta. Contour ta baga kay ni da. Ana baga kay no. Dili pod sa pikas, contour ta. Pikas. Katol sa akong ilong ay. Butangan po nato ang atoang agtang og diri sa jawline. Diha. Pagkahuman na human naman tano, i-brush nato, i-blend nato kay para walay dili lain tan-awon, i-blend nato tarong. Kanang kuhaon niyo na to kay mura man gyud siya na linya ba. Yun. Dili agtang dapita. Makausap yun sa dagway ba ning contour no? Ngano ka ni murag mugamay atong naong ba bisag dako. Di man tanan dako mugamay. Di pud tanan gamay mo dako. Kabalo ko. Ang inyong hunahuna daot.
daot nang huna-huna diha day. Dili na ko mag-eyeliner mga inday kay simple lang man ni siya nga mga pang ano, mga pang inadlaw-adlaw na mga look. Buan lang ko day mag tight line ba. Ang tawag nito pangpaguot sa linya. Tight line, pangpaguot sa linya. Murag atong linyas ilawong sa mata ba. Akong gabuhaton day, anaon lang na ako day. Murag ako ang anon ba niya. Ako ana siyang utangag itom. Kay para ninda tanawon sa day sa gula tay. Oh, kasakit ba ani? Sakit sa ning magkulot-kulot sa pilok usahay madalang ang panit sa akong mata. Sakit. Ang akong gamiton mga inday si Maybelline at kabalo na mo Maybelline basta ingon ani oh, Maybelline ito. So wala ko napalit na blush. Ang ako na lang gamiton mga inday kining sikuan mga inday ba. Si Maybelline Fit Me pang everyday ni siya day mga pwede ni gamiton bisag wa kay makeup day kini nindot powder lang unya butangan nimo ani na mugwa pa lagi unya butangan nimo piloka yun lang bisag kana lang mga inday mag-powder ka unya maglagay ka og mascara magbutang kag mascara unya butang ka ani unya may lip gloss ka or bisag unsa lang sa imong wait ayo pud na kay pula kay lain kayo unya mag-eyebrow ka magbutang ka mag-drawing ka sa imong eyebrow maka-enhance yun siya sa beauty mga inday. Unya magbutang ko ani mga inday na ano buna ko na diha mga inday. Diha do sa ilong. Kay murag simple lang siya ba ana? Simple di man kay siya pula. Di kay siya ingon pink ba nga makalain kay murag clown. So simple lang gid kay na siya. Di ba mga inday mahilig man ang mga beauty guru mga inday mahilig sila mag anong unsay tawagan na mga inday kanang pa kuan ba diri na murag anong unsay tawagan na diri kanang magsinaw. Butangan nila pasinaw ang ilahang diri. Butangan nila pasinaw si tawag ano eh. Gamay nga pink dire kini siya gamay. Kini siya dire. Mao nay akong shimmer di man na shimmer oy highlights mga inday day. Ako ni siyang idu diha diha akong dapita. Unya ako na siyang linya diha o. Okay thumbs ninyo. Sus Ginoo ko klaro na kay nang inyong sinaw diha. Murag upaw lang ba. Gamit lagi kay ni. Pwede po ni siya mga inday diri sa agtang diha gana ana. Unya sa ilong pod ba sa ibabaw sa ilong ana. Slide ana. Sus ninduta oy nagsinaw na god nya butangan diri Cupid bow man daw na diri ibabaw sa white ba. Butangan ana gamit man day kay ni day sus kaya ni sa inyong budget day mga inday kaya kay ni. Nya naa may puti diri mga inday no sa ibabaw kining di man ni siya sinaw mga glitter ba. Ang akong buhaton mga inday magkuha po ko ana siya gamit kay ni siya day. Kuha una ako na siya mga inday. Ibutang ako diri murag akong pa kuha na ng akong eyebrow ba. Mura siya para hinlo tanawon ba. Sus mga inday nangita og lipstick sa Walmart. Wala man ko nakitang lipstick nga Maybelline. Oy sus ang akong nadamagan dito mga inday sa Walmart. Sus Milani. Si Milani nindot man siya color mga inday. Ano man siya? Ana pa dire Amore Shine liquid lip color. Shine daw siya. So tan-aw na to ni kay mahilig naman kung dili lagi shine ani lagi. Mga dry, mga kiss proof, mga 16 hours. Pero kini siya wala di siya. Wala giingon nga ano nga 16 hours, walay oras ani. Pag humana ni mag-inom ta, mawala ra pero tan-aw na to unsay resulta. Murag nagibati ang akong white ug karon pagka-mint. Nindot man siya mga inday. Pero ang problema lang ani sa akong tan-aw barato ron ni mga inday pangbutang na akong mga presyo mga inday. Pero sa akong tan-aw mga inday, kining lipstick ka pag moinom ka unya mukaon ka. Mawala siya. Upat lang akong napalit mga inday. Upat lang ba? Upat. Thumbnails! Yun. Oh, so dali na lang ko taman mga inday. Salamat sa time ninyo. Salamat. Mga inday, nagbabalik ako mga inday dahil sa lipstick na ito gaya mga inday. Ay, nanganaog man taon sa wait ni akong lipstick mga inday. Ninaog sa wait. Ninaog. Nag-bleeding man oy. Ni abos-ubos. Maot na lipstick mga inday. So, mga naog sa wait. Tanawar ko na kung wait. Mura ko sikuan Amanda Singh. Nag-report lang ako sa lipstick mga inday. Nagkaon ko mga inday. Pero, naapa siya. Naapa. Nang murag ng kuan ba? Tagok. Naitagok ba? Nabilin. Pero, lagi ang problema. Lagi nanganaog man lagi. So, mao nag-iingon nga lipstick.
Way ayo. So, yun lang mga inday. Salamat sa pagtanaw. Kita-kits later. Bye-bye mga inday. Bye mga inday. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.